Hi, hello mga kalasanos, mga kapalowers, maayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Kumusta? Mga adlaw na ay karong Biyernes, no? Pizza 24, no? Sa buwan sa Abril, tuig 2026. Dali ra kayo ang panahon, no? Mga kalasanos, no? O sa dili pa din, no? Shout out day ko, no? Kang James Sabero, kang Lane Sevmin, o kang Kitten Silab. Salamat kayo, no? Sa pagsubaybay ninyo, no? Sa mga sugilanon, kagikan sa rami inarama. Salamat kayo. Ug sa tanan nga nagsunod na ramahan, no? Salamat kayo, amping mapirmi. Ug karon ita maglangan ni ang sumpay ni naghinapos nga sugilanon nga sinuwat ni Francis Eliaga Esparis. Part 32 na to, no? Mga listeners, no? Part 32. Idol ko si Tatay. Unya, hinay-hinayo ni mo kuha ang imong t-shirt. Sunod ang sayal. Og magtupis kang musayaw sa kong atubangan. Bong, no! Oh, dili ka? Ha? Halalayas! Itong parusod ka ron! Bong, O sa pag-ipaabot mo, ha? Gusto kang itatikas kawas? Ha? Tsura! ayaw, Bong, ayaw. Masayaw ko. Bida. Naaaraman nila. Padili-dili pa ka? Sige. Buhata ang akong gisugo ni mo, litse! Oh, masayaw ko. Good. Okay. Gandam ko ang music nga niya sa kong cellphone. Ako i-play, ha? Niya. Oh. Oh. Gana. Ibawag pang imong lawas. Okay, ang naong, kanang murag kag diganahan sa imong sayaw. Oh, Oh. ano nahita po? Come on, sige na. Kuha ang imong t-shirt. Oh, Bong. Oh. Ano gingos-ingos ka man, ha? Kontra gusto? Dili, Bong, uy. Niyaw, ako naghubo ng akong t-shirt, ha? Good. Good. May nanuktok, Bong. Ayaw pagsamok, amay! Oh, si Atina. Hunong. Oh, ikaw na, anak. Atina. Ako, tay. Kaniyot lang. Isulob ang imong t-shirt. Dali, sige na. Bong. Isog man kayo. Nakadungog og music. Pero karon na, napaong na. Anak. Tay. Oh, Atina. Ayaw kong balikas, ha? O, mati ka balik ka sa tay. Oh, miingon ka man, good og atay. Ha? Athena, anak. Oh. Ni Ari Katirinay? Anak, Naon sa man ang t-shirt ni Manay? Nabali mo gud ani mo sulob. Uy, halam mo ba? Sod, Atina. Salamat, tay. Magkagawas ka na, Chuna. Ay, ayaw lang tayo, uy. Dili lang si nanay. Oh, aha. Tay, angay kang magbantay, ha? Oh, Atina. Nga naman, Athena. Nga nang pabantayan man ni mo si Bong, ha? Ang iyong mga kaila, nga nahimong bisita diri sa Mountain Resort. Gipamatay man. Oh. Don't worry, anak. Safe rin ang imong tatay buong. Bong, tinuod ba? Nagkatong mga tawhana. HVI? Kung high value individual? Ayaw patakag bukas sa mong ba, Chuna. Sorry. Mao mo na yung nabati na ako nga balita, good. Akalitse. Tuon mo ng balita. Mga fake news kaya sila. Mao ba? Tuod, Athena.
Karong adlaw, ipa-deliver na ko ang bagong kotse para nimo. Ha? Bagong kotse? Yes, bagong kotse. Akong silbing pahalipay nimo tungod kay nasuta na ko nga nagpakabana ka nako. Concerned ka nako. Nagpangga ka kanako. Og isip premyo palitan ti kag bagong kotse, brand new para nimo. Taybong. Oh, wey. Kanindot aning kutsi nga ni abot. Basi customer tingali ni si resort. Oh, ay, gawas na eh. Good afternoon, sir. Yes, sir. Asa lang ko ikita si Athena? Tina. Anong ngitaw ka, Tina, sir? Ako, sir, akong ipareceive niya kining iyang bagong kutsi. Ano? Oh, dali anak. Tanawa. Na ang bago ni mong kotse. Wow, Athena! Brand new! Tay, anong gipalitan pa man ko nimo, ana? Akong gusto nga palitan ti ka. Ti mailahan ka na kung unsa ang akong pag-ila kanimo nga akong anak. Taybong. Salamat, tay. Oh, ayog pasalamat. Ingon niya na Athena kung ako ang magpangga. Pero kung masuko ko, labaw pa ko kabangis sa liyon nga gutom. Taybong. Tay, thank you kaayo. Hey! Pagkaswerte ni mo na Tina, nga na itatay bunga nagpangga ni mo. Maugid naman ba? Thank you, kit kaayo, tay. Uy, Athena. Paraw mo, Athena, ay karoon ka lang kikikis, pangbong. Diri, dayon, diri! Nay, ano ba? Giguyod magod ko nimo. Wa ko baka gusto sa imong gibuhat, ha? Gibuhat nga unsa? Ano nakiskis mo makabong? Oh my God! Nagsalos ka, nay? Wa! Pero naglagot ko. Ako lang tong gibuhat, nay. Isip premyo niya. Siya pagpalit og kotse para nako. Bati magputingali nga, dili ko magpasalamat, diba? Pero kinahanglan yung mukis ka, Athena. Nay, dili ka ngay magsalos, uy. Salosa nimo ang tao, nga wa magpangga nimo. Athena, Kwarta rang katapat nimo, nay. unsa? Nahibaw ka, nay, uy. Nahibaw kong nag-antos ka. Pero giloom lang nimo ang tanan. Tungod kinahadlok ka, nga mawagtang ron nimo ang imong gihuptan nga kwarta. Og posisyon ning maong mountain resort. Athena! Oh, si Apple. Hello, Apple. Bong, pagbantay. Tungod kay gisugda na og pukan ang imong mga higala. Oh, Apple. Tingalig magmata ka na lang good morning. Inigmata mo na. Tuwa ka na sa atubangan ni San Pedro. Unsa? May bitin sa imong palibot. Ug kinsa ang maong bitin? Imo ang risgo sa pagsuta na Bong. Kinsa ang bitin sa imong palibot. Don't worry, Apple. Gisugdan ko na og hukas ang nagtakuban nga hudas sa akong palibot. Bong, Ang akong gibuhat karon. Gidunulan ako og lamian nga mga paon, ang mga isdang bugaong, aron mosod sa akong bungsod. Ug sa dihang naan na sa sud sa bungsod, gisahon ko sila sa ilang kaugalingong mantika. Dili ko bugo, Apple. Dili ko maingon ni ini karon nga usa ka multi-millionaire kung bugo pa ko. Dili, Apple. Itaga mo ka na sa bato. labing maayo, Bong.
Kay di sad ko makatugot nga may mahitabo nimo. Salamat, Apple. Bisan to si Chona, magyatagan ni budak kong importansya. Oh, nagsilos ka? Medyo. Oh, come on, Pati ba sa Apple. tingalibong na kung dili kong buhatin yun, anak? Normal lang na, di ba? Kay kung dili kong buhatin silos, murag wala bili ang naitabo na to. Di ba? Oh, Apple. Naibaw ko, di ka gusto babaeng silusa. Pero tinipsi lang, good. Di makumudiman. Ang importante lang, nga dili ka mahog sa alaot. Thank you, Apple. Ari ako. Mao ba? Asa? Ari dire sa Mountain Resort. Nya? Si Chona? Oh, why problema si Chuna. Mas sinabuto na siya. Really? Yes, Apple. Ari ako karon dayon. Kay magpamasahe ko nimo. Oh, sure. Within 1 hour na anak ko. Okay, magpaabot ko. Yes, pabot ako, Bong. Bye. Bye. Muari si Apple. Ay, Ma'am Chona? Oh, amay. Ay, patuon ka ni Sir Bong. Mao ba? Sige, diya ka na. Ay, hala. Nagdagandagan ng taon si Chona. Basta si Sir Bong na gani ang mangita, no? Mukandag dayo si Chona. Ay, pagkaluuya in tawon. Lisod ni maulipon ta sa sapi, da. Musugot na lang. Bisa o sa isugo. Dili na lamang mawa ang posisyong kwarta. Kay kun musupak, hingilan man. Palayason. Hay, pagkapaita in tawon. Chuna, May isugo ka? asa si atin na? Tuagi kuyugan ni Humba. Nag-drive sa bagong kotse. Katong maghihatag niya ba? Mau ba? Madugay pa to sila. Kay murag mag-road test, mantingali sila. Okay. Ingon anak ka pinangga nako ang imong anak. Salamat, Bong. To di ay. Medyo lapoy ko. Sakit ang ako mga lutahan. Magpahilot ko. Okay. Hiluton ta ka. Di ko makuntimtog usa. Ha? Unsa? Unsay? Duha ka mo muhilot nako. Duha ka mo mumasahin ako. Kinsa man ang akong kauban? Moabot karon din Kinsa lagi? Kadiyot may nanuktok. Oh. Okay. Abli, siya na ka ng nanuktok ang imong ikauban sa pagbasahin ako. Ha? Akong ikauban? Kinsa? Abli, aron masayran mo. Bong. Pagdali. Ayaw pagya Chuna. Ablihin na. Oo, Bong. Kinsa akong Hello, Chona? Apple? Ikaw ang... Siya ang kauban nimo nga mo'y mamasahin ako, Chuna. Sa... Makadayon ba, Chona? Padayon na siya, Chuna. Yung alihi. Oo, Bong. Thank you. Two of us with Bong. Apple. Oh, come on. Kamong duha. Dali na kamo. Sige na. No problem, Bong. Suda naman ako, Bong. Asang powder? No. Di ka mo gamit og powder. Kinsa may magamit og powder? Si Chuna. Chuna, ikaw mo gamit og powder. Ha? Kuan kining... Namadi ka? Halagawas! Bong. Mutuman ka o dili? Mutuman, Bong. Mutuman. Bida. Ayaw pag inuikot, Chuna. Kung unsa isugo na ko buhata.
Di kay magpaukon-ukon ka. Obong, oo. Powder ka, Chuna. Samtang ikaw, Apple, Oh, unsa man ang akong buhaton o sa akong gamiton kay andam kumutuman. No question asked. Sip-sip. Bong, sip-sip kuno ko. sige na, Chuna. Powder ang imong paghilot nako. Hard ang gusto ko. Obong. Niya. Sugda na nako. Diha ka sa akong luyo. Sa abagan ako. Hard. Hard? Hard lagi, hard! Okay. Pero, kaliyot. Maghubo pa ko sa akong short. Ha? Nga naman. O, yun nagpangutan na. Para di maglisod si Apple. Okay na, Bong. Nahubo na imong shorts. Nag-brief ka na lang. So, Okay, Chuna. Sa abaga. Hard ha, hard. Asa, Bong? Sa abaga. Klaro? Abaga. Hard. Obong. O ikaw, Apple, sa ubos ka. Soft ang imo. Unsa man ang akong buhaton, Bong? Unsay akong asa ko muhikap? Sa ubos, Apple. Soft. Soft, Oo, unsa, Bong? Soft ka. Okay, Bong. No problem. Lihog na Chuna. Sa abaga. Hard. Obong. Niya. Hard imo, no? Niya, Sagda na sa nako, Bong, ang soft. Apol! Sago na diha! Padayon, Apple. Makapatay ko, ani. Makapatay ko. Mapatay ko ni sa Apol. Sige pa, Apple. Sige pa. Ikaw, Chuna. Nihunong magka. Hard. Pislitag maayo. Pisila. Obong, kani ay. Ayaw kong tukan. Ay. Kita minay. Kasuway gyud kag drive og brand new nga kotse. Maugid na yung ba? Sulti ni mo dahil. Basta mo'y mo panggal sa cellphone, sus, grabe ng panggay dahil. Bisan mo sa ipangayoon ni mo. Hatag yun. Maayo gid siyang tao, no? Kayo! Ay, sorry, Nay. Sorry. Nagdugay na kukuha na niya. Nagdugay na ko siyang mga kamot. Hapit na mga napo ka tuig yun. Tuod, noy. Nga nang daghan kayo siya kwarta, noy. Agwan, negosyante na serbo, natural dagang ginagwarta. O samsa na iyang negosyo? Kontraktor na siya, Inday. Kontraktor? Siguro ka ba, ana? Nayhumba? Ang ano lagi? Iyang mga amigo. Nasabit man sa droga. Sa Inday, kwan. Kay bawo ka man tingali. Ang mga bagong gitumbaron, mga kailan ni Tatay Bong, dali ba? Yes, tinuna. Pero may kalabutan serbo nga na Inday sa ilang kaligukan. Mao ba? Anong nihunong ka man, Inday? Manghunong na tanoy. Anak ta di mga on ay. Mga onday ta. Mao ba? Mukhaon na magkakagbalba ko ha. Nasa'y kinupusan diha. Kaon gayo. Excuse
Excuse me. Grabe ha, tuloy, uy. Busugan ako eh. Nabusog kas balbakwa? Busog ay limar kag duha ka ikog ako nakaon. Sabaw pa mo, lal, sili pa mo, apati lami. Tingod ko kay ko. Aya ka na namang balbakwa, noy. Kinahanglan ginagpahilis ko, no? Oo, pahilis yun. Kumaon na. Magpalit para pahilis. Uy, mo ba? Ansa man, bino o beer? Bino lang day. Sige, mag-order ta. Gatida. Okay kayo. Oh, unsa mad? Kontento na ka, Bong? Of course. Ug tungod ana may ihatag ko. Tagsa kabandol. Thank you, Bong. Thank you. Wala ka isugo, Bong. Doon na pa. Pero dawata o na kini. Tagwad 100,000 ka mo. Okay. Salamat. Pasalamat. Pwede na ko mugawas. Wapag ko moingon nga mo gawas ka, Chuna. Gusto ko mo pahuway. Ikaw, Chuna. Ari ka sa waan akong hakilid. Ha? Unsa may buhaton ko? Muhigda ka diha sa waan akong bahin. Bong. Ug ikaw, Apple, dali ka sa tuong bahin ako, okay? Oh, sure. Nada yun. Good. Unlan sa kong bukton. Of course. Ug ikaw, Chuna, sa waan akong bukton. Okay. Good. Kana, unya kamong duha para magkatug dayon, inyong hapo-hapon ang akong dughan. Ikaw, Chuna, sa waan akong dughan, o kilikitia ang walhibo sa akong dughan. Bong. Ikaw sa Apple, sa tuong bahin. Sa ubos ka bahin. Sure, Bong. Niya dayon. Chuna, ayaw pagtangha. Bong. Sakto na akong ginom dahil tira. Medyo init na yung murang. Murang, nibaga man akong naong, day. Okay na kita, Noy Humba. Noy, palihog ko, be. Unsay buhaton niya. Palihog kawat sa akong buko-buko, Noy. Katulman kaayo. Sure. Talikod. Kau, Nay. Pero, imnaon na ring bino. Kining akong giipis ba? Sige na dayon. Human, kawat ang akong buko-buko. Okay. Bimbas pa, be. Di era nung, kapiha. Yarok man. Duga pa. Hurot man dayon. Buko-buko, be. Ay, salamat. Palihog ko, Noy, ha. Ako ipasok akong kamot mo sila, ha? Kana nung. Kaluwi, buko-buko, ay. Mao ba, Noy? May uyam ka na, hindi? Na, wapag gitaon, Noy. Ay, mo ba? Ay, basta ko pupahan ni mo, hindi. Wapag uyab, tikatik. Lagi, Noy. Nangita pa kong uyab. Unya ko na, manguyab ko. Gusto ko ka nang maguwang nako. Dali ko gusto parehas na kong edad. Uy, mo, hindi. Akong gusto ka nang puparehas ni mong edad, Noy. Wow, tinuod ka, hindi. Ulitaw para magpunta ko karoon. Mao ba, Noy? Oo. Sige, ano na yun? Imnaon na ring bino nga akong gitagay ni Manoy. Ambi. Ka-cute ni Manoy, uy. Noy, tinuod ka? Ulitaw pagid ka? Ulitaw ko, hindi. Ulitaw, bida. Kaswerte ka na ako, no, kung parehas di mo ang akong mauyap mindayatin na. Labaw tingali kong swerte, Noy. Kung makauyab ko parehas ni mo ni Humba. Tinood ka, hindi. Oo, Noy.
Relaxon man ka dungoy. Problema na yung kinagal. Noy, kasukaon ka? Parang ko nguyab ko rin mo hindi. Musugot ka. Sugot ka. Aw ka na kun mo explicar ka. Kada kong milagro rin. Mao ba noy humba? Wala eh. Bida na eh. Kung mauyabti ka, pangayo bisag unsa, ako yatag mo. Tinood ka noy? Ay, yatag ko rin. Hanis ba ako? Kita nga ni. Oh, cross my heart. Basta, ako'y mo pangganday. Layo ra sa sirbong. Way ayo na siya. Mao ba noy? Oh, Noy, niya tagayan na puti ka ha. Unsa man, kaya pa nimo o dili na? Kaya gamay numa. Basta ako dinay. Ako pasyente, tuba. Ikaw ang akong ligaya. Ka-cute ni mo, Noy. Oy, malingaw ko ni mo, Noy. Tinuod ka? O niya, Noy. Kun, manguyab ka na ako. Unya, mahibawas na taybong. Unsaon na lang, masuko na ni mo. Palayason ka, hinginlan ka. Ay, kahingilin ako sa buong. Never siya makahimo na, hindi. Sure ka, Noy? Sure na. Di na pa akong laing gitagay ni mo, Uy. Sige na, imna na. Ay, unsa man, kaya pa ni mo. Ay, Kaut ko buko. Kaya eh. Basta gikan mo. Ay, problema hindi. Nakatuhog na si po. Nibangon ko og niari ko sa kawas. Kaya tingal di ko makapugong. Mabugnuan ako sa apple. Pisit. Huwag ko magdahom nga. Muabot ko ining klasiha sa akong kahimtang. Abi na ko og sa porn nga video lang nako makita. Huwag ko magdahom. Nga mahitabo sa dako nga duha ka babay. Kauban sa usa ka lalaki. Pisit. Ang animal ay nigawas. Kalma, Chona. Wa tay hingpit ka katungod nga patay ta tungod di bong. Kabugnuon na kay ko nimo apol. Bugnoon ko nimo. Kawago igabahos nimo. Ayaw kalimot ha. Dili ka mahimong haruhay kung dili pa tungod nako. Sigbalik. Di oray ka maikog no. Makigduwa ka ni Bong nga na ako. Uy, sharing today. Kasabot ka, sharing. Madiskarte ka, di ba? Hilom leche. Asa doon si Athena, ha? Asa na siya? Wa ko ilabot og asa siya. Chona. Hubog na ka, Noy? Basta ikaw at tubangan. Ikaw ang makita, hindi. Hindi ko maubog. Ibong ko nimo eh. Karoon lang ko ni Sultana. Hindi ko gusto nga may bawas sa bongkot. Pero karoon, may bawon ako. Hilig di mas maguwang ni mo gina. Pwes, Diego, pwes eh. Wa pa gini kay oyab, Noy humba? Dili di ka pares ni Tatay Bong nga, baghag chicks. Nagan na siya chicks. Nagan na siya chicks. Eh, nagkakwarta. Ika illegal. Mao ba? Unsa nga illegal? Pero ayaw lang tingalig. Ayaw lang tingalig sulti kay patingalig. Papahawaon ka. Taktakon ka. Di siya katagtag ko. Dili. Ang nga nang nakaingon makanoy humba. Na ako'y alas. Nga gikuptan. Ilong na dihigil na siya. Makapahawa na ko. Unsa man si alas ni mo, Noy? Pawaon ko niya. Ilaglag ko niya. Ilaglag ni mo siya sa unsa. Siya alabing dako nga drug lord. Hindi.
Unsa? Ato niya. Maunay pangu sa sindikato, inday. Si Silbong. Mao ba noy humba? Uy, Saba. Saba. Makalaom ka noy humba. Maunay nakadato niya mayo, inday. Ibaw kag ugasang bagsakan na niya. Ha? Ibaw ka? Ibaw ka, inday, kung asang bagsakan na. Asa man noy? Dito sa iyang beach resort. Ha? Nagkanto naman ka dito, di ba? Okay, sige. Okay, sige. Anak ko, nagkanto na ka dito, no? Oo. Kana si Sir Bong. Shh! Igo na noy, husto na anak. Aron may baw ka ba? Noy humba. Kwarta na kung boss, kwarta na galapog ka ba, ha? Pero, sulas bangko, may bawaan nga dagang kwarta ba? Asa man na yung mga kwarta noy? Ulos, kaya ko na, gisod o mga dagkong board ang iyang mga kwarta, hindi. O asa man yung mga vault noy? Ipalubong. Gipang lubong? Asa man? Nakilid mansyon. Bisan dito sa Mountain Resort, nahigilubong dito nga napo gabolt, ha? Unos kwarta, nga dagkong bolt. Mao ba? Sa tanan niya resort, iyang gilubngan og mga bolt, inday. Dias Mountain Resort, baw ka, sa ilubong ka, baw ka. Asa man noy? Tupad na sa garayan, na diha. Ang sword, pila ka milyon, grabe. Pila man sa doy? Tag 50 million kada bolt. Di malita, ha? Dili malita, bolt. Mao ba? Sige noy, tagay pa o. Di pa o. Iwasari. Last na lang ning shot. Buwan ako sa galungdig na. Murag katubo naman ka noy. Tugod. Wapagit uyab mo, tugod yan. Di mo tugod. Tugod gusto kong musod-ong ni mo. Sige. Tanaw lang ako ni humba. Hindi. Ikaw na ba ang type na ako? Ay, kanindot na inday. Lipaya ko, inday. Pagkadugay ng gipangita o babae ning akong pagkalalaki, inday. Ikaw raman di ay. Ikaw raman. Ni humba. Nakatuog na kitsi. Muli ko masipyat ang akong diskarte ng gibuhat, Randa. Siya ang driver ni Bong. O klaro, yun. Nga nagsunod nis kinabuhay ni Sir Bong. Grabiha. Mauring easy lang kayo niya ang kwarta. Easy lang kayo niya nga mga hatag og brand new nga sakinan. Yano ra kayo niya mamalit og mga mahalong butang. Pag ingon niya nga palitan ko kotse, naada yun. Unya, daghan pa kayo siya property. Nagkadaiyang klase sa sakinan. Maodi ay. Nahubog si nanay sa kadagang kwarta ni Sir Bong. Mayong pagkatug ni humba sa backseat. Uy! Tao! Oops! Tao nga nagkapulingit. Huwag ilis nga sinina. Huwag tag-as kayong yung buhok. Bulingit pa kayo daw. Nabuang na tingali. Igo lang nilingi. Huwag wagin mo lakaw ay. Sirbatungan ako, be. Tintad nga building akong kotse. Igo lang nilili ang taong bulingit. Huwag ihinay nga ni Padaplin. Huwag na may gikuot sa bulsa. Uy, botelya sa bino. Padong din mo inom. Hapit na hinuon ako mabangkaida. Hapit kit ko maamong.
O, sa butong, nga nausa naman, ha? Ay, sos, nawa. Wag yun din yung mamaotaon. Nga no, o sa hiwa na rin. Hangtod karon, sige, pagyapon ko pangitang bayalan. Oh, nakita na sad. Asa naman, usa naman sad. Wala sa buli, oy. Ayun. Sige Asa naman naman sa sad. lakaw-lakaw. Sa taon magabian, ador sa taon matug. Na, na. Hingpitag yun nagusbat ang buhay ni Alan, no? Portig gus bata taon. Mo na resulta sa tao nga, mo na gingon, one woman man. Unsa to, pagkasultiha, ha, bayot? One woman man. Buti pa sabot niya na lalaki nga usara gi babae kinabuhi. Doy. Mao na resulta. Basta lalaki ka gani nga usara kinabuhi, naburiw ang utok. Unbiyaan sa babae, di ba? Bitaw, sakto yun ka. Ikaw, saman. Usara ba mo? Wow. Lisod na kayo. Maugin na butong, ha? Maugin na. Pero ang uban, ilabi na og mga minyo. Kung biyaan sa asawa, oy, mudagkot og kandila. Forbidden. Puting lipaya na kay, baka takita maglain. Mao ba? Forbidden. Mo na ako na bawaan ba? Nga makita na lang ingon anang sitwasyon na, kanang kahimtang karon ni Alan. Simba ko lang, ato na makita, nga gitabuna na naglangkay. Makita na tong patayng langwas ni Alan. Pako sa kanya si Doy, forbidden. Di man nila ko isulti, mark my word. Maunay, may tabo. Kung magsigig ingon ana sa Alan, na ilaing sang puta na lang yan gibuhat karon. Mamatay dyan na. Marag may punto sa gana si Doy da. Nga no kang mga laki, no? May laing babae, kinahanglan gyud na. Oo. Dili ti ko lumawad ano paglaom kung may laing babae, kung biyaan o babae, di ba? Yes, sakto. Dyan na. Mao na problema sa usa ka lalaki nga ihurot ba ang tanang gugma ba? Nga adtor punting sa usa ka babae, ihurot nimo? Awa na. Yayay ka. Mas may ginang doon na kay reserva. Mao na kay ikaw, permi ko kang doon ay reserven. Oo, nakakuhan mo ko ng Ariel, doon na reserva. Hariki. Ay, Dapat lang. Ay, kuan ba? Ako sa itong pagkitaon na kumigo, suot ko ito na kusigala. May padagway pag yun. Gwapo niya, dispirado lang biyag babae, probida. Sus, butong. Ikaw, ibaw ko, di ka makonsumisyon o biyaan ka? Ikaw? Di ka makonsumisyon? Gano'n mo konsumisyon ba ko? Gaya na mga tumbag. Bisag 20 ka pagkababae, mawaan ako. Di ko mag-uol. Gano'n di mag-uol? Gano'n mag-uol kay babae, bisag usa. Bayo. Di na ko, ikipitaon sa nukos bayalan. Sige, pagkita. Arin ako. Okay. Ay, paita rin nga itong kinitao ba nga ito pagkita? Ang pagkalisod, pagkitaon tao kuno. Ay, sabay pag mangita agdagom kay sa tao. Asa ka makita ni mo, no? Ay, ginoo ko. Mga resulta sa tao, desperado. Asam tao na kita as bayalan. Yun ang gusto. Kaya na kong kahunahon na, eh. Siguro kong tuan siya nito. Gamito na kong motor sindoy. Anilan ko ibiling motor. Maglakaw lang ko dito. Aron di ko matikta. Baktas lang paingos babaw. Ang madali ko. Ko kita syuna. Siya rin gawas. Dali lang ko. Gusto mong bahay lang ko. Naminom lang ko. Gatalas. Ikaw, Binong. Ikaw na lang katimbang na ko sa akong mga kagulanan. Uy, daan pag ko. Naagin siya. Siya na. Forbida, ito may utok ginis bayalan da. Pwede kayo siya klaro balik sa tsangas ka. Uy, huwag mo yung apil-apil. Gisalip na tao siyang lawas. Huwag daw. Wang ano eh. Tul-tul sa kasi, no? Wala naman ka tul-tul. Saan ko eh? Eh, no. Inom sa. Inom sa. Hindi na kayo burag mo inom lang. Ha? Ay, Hindi ka mo inom? ay, giulmam taon ko dong. Ay, nagtakong paim na taon. Sa ulmam mo, sa ulmam. Tugbang sa ulcer, ba unang ulmam.
Adlog na ka matay bay. O ikaw na ikamatay na ba ano pa ko katilawang langit tao doon sa mga ilang Unya kon mamatay ko dagkot ka kandilan ako. Abida, kinang burong pusti ka nagko. Mao na nagkutan ako. Lama taon. Uli na bulingin tigay ko. Pinatag-asa ng buhok ni mo eh. Kati lang ko. Ako ni kalipay ron. Malipay ka, ang mga tao, malikay ni mo. Mulikay sila na ako. Ngano, gluib sila na ako sama sa paglikay gibuhat suna. Oh, bayalan, pida. Ako bay, sutihan dyan ka. Hinampak mong inasuna ka. Oh, Disakit magiging ng kinahang dako. Pero buwang nga bay. Siya lang gihapon ang aking mahal. Og sunda ang lain pang sumpay ning naghinapos nga sugilanod nga sinuwat ni Francis Eliaga Esparis. Idol ko si Tatay. Papalihog ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.